Gawas niya. Makalagot na kay ka. Gihatagan ng tikag chance nga para makagawas si Ari. Dahil ra gihapon kag ulo. Hala go. So dito. So, balik. Di, di, ma'am, gawas ako, ma'am. Gawas. Dili, so dito. Para dili na kaka kita aning gawas. Dahil kay kag ulo na. Bunog na sad kaayo nimo. Di, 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 ma'am, gawas ako, ma'am. Gawas, ma'am, gawas ako, ma'am. Gawas ako, ma'am. Gawas ako, ma'am. So dito. Gawas ako, ma'am. Ma'am. Basta. Laya na ka. Ma'am, kisa may nagpiyansa na ko, ma'am. Ay na sige ka pumunta na. Laya na ka. Ma'am, Gawas. di na ko ganahan mo gawas, ma'am. Dire na lang ko, ma'am. Gawas, nagawas na kay wala kay kaso. Dili na lagi ko magawas nila, ma'am. Kay ako na magyapon, ma'am. Kung magawas ko sa sol o sa gawas. Dili na pwede prisuhon diha kung wala kay kaso kami makakuha na na. Dili na lagi ko magawas, ma'am. Kay kung maadto ko sa gawas, ma'am. Kung trabaho, trabaho, maadto ko dito, matuli sa ko, yang musulod ko diri. Gawas na lagi Berto. Matuli na lang ko, ma'am. Dili na lagi ko magawas, ma'am. Gawas na Berto, gawas na. Oh no. Gawas na Berto, gawas. Wala kay kaso. Dili na lagi ko magawas lagi, ma'am. Kaya nang isulod diha bag-o. Wala kay kaso, di ka na ka pwede prisuhon pabalik. Dili lagi ko magawas, ma'am. Kay hindi man diri, ma'am. Kay libre kaon. Wa ka gani kay kaso, di ka pwede prisuhon din ha. Wala kay kaso, humanay mo. Oh, kana, unsa man, ma'am? Kitang palong man ka, ma'am. Pwede ko kaso, ma'am. Ah, dili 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 oy. Gawas lagi hapon ka. Okay kaso. Oh, kana, ma'am. Kitang palong na ka, ma'am. Kasi paili na ko kasi lagi, ma'am. Paili lagi ko kaso, ma'am. Kitang palong na ka, ma'am. Katuwa na ka kitang palong, ma'am. Paili na ko Wala kaso, na ma'am. lagi kay kaso. Dili na lagi ka pwede diha prisuhon. Ma'am, magawas lagi ko, ma'am, ha? Kay kung adto ko sa gawas, ma'am, maghimo lang gyud ko krimen, ma'am. Mapriso na ko, padakpa na ko nimo. Mubalik na, mapriso na ko diri. O, maura gyud ko ka, ma'am. Unsaon man ka nga prisuhon ka diha nga wa naman kay kaso yung tawon oy. Oo, ma'am. Gusto ko magkita, ma'am. Paili na lagi ko kaso, ma'am. Paili na ko kaso, ma'am. Gawas, gawas wa ako kay kaso. Bungkot na kita, ma'am. Ah, bungkot na kita, ma'am. Paili na lagi ko kaso, ma'am. Pailan lagi ko kaso lagi. Dili na ka pwede pailan og kaso kay wa naman kay kaso nahuman na na imong kaso. Oh, kana, ma'am. Unsa man na, ma'am? Unsa may tawag na, ma'am? Di okay okay ra na, way problema dili na kaso. Paili lagi ko kaso, ma'am. Wala lagi, wala na kay kaso. Saon man pag pasulod nimo anang prisuhan ni wala naman kay kaso. Kay kaso, ma'am. Kaso, ma'am. Oh, kaya unsa man na, ma'am? Eh. Paili lagi ko kaso, ma'am. Pagpunogi ka na ko, ma'am. Paili lagi ko kaso lagi. Hindi na ako magawas lagi. Eh, wadto sa wadto mo gawas ko dito, wa ko'y trabaho. Ikaw ba? Ako lagi ako, maghimo rin ako sa. Madakpan na ko nimo. Mubalik ko diri. May pagsuot na ko ma'am. Gawas niya. Makalagot na kay ka. Gihatagan ng tikag chance nga para makagawas si Ari. Dahil ra gihapon kag ulo. Hala go. So dito. So, so balik. Di, di, ma'am, gawas ako, ma'am. Gawas. Dili so dito. Para dili na kaka kita aning gawas. Dahil kay kag ulo na. Bunog na sad kaayo nimo. Di, di, ma'am, gawas ako, ma'am. Gawas. Ma'am, gawas ako, ma'am. Gawas ako, ma'am. Gawas ako, ma'am. So dito. Ma'am, gawas ako, ma'am. So dito. Yeah. Oh, kana, ma'am. Kita parlong na ka, ma'am, ha? Kasi paili na ko kasi lagi, ma'am. Kamaw. Sakit.